Subli na usab nga gidugok sa mga turista ang nailangal Leyte Park sa Tacloban City sa Leyte human kini giabandonar sulod sa duha ka tuig. Matud ni Ildebrando Bernadas, ang hepe sa Tacloban City Risk Reduction and Management Office, giduma kaniadto ang Leyte Park sa usa ka pribadong kompanya sud sa tulo ka tuig. Nakuha kini sa probinsya sa Leyte ug gipalit sa Tacloban City Government. Maanindot ang park kay bantang niini ang kadagatan ug kabukiran. Nagpadayon pa hinuon ang pag-ayom-ayom sa maong park sa pipila ka mga facilities niini. Plano sa dakbayan nga magamit kini dungan sa kapistahan karong Hunyo. Diresenyo ang landscape sa Leyte Park nga di maapektuhan kung adunay bagyo nga muigo sa rehiyon. Ang dapit nakasinati og storm surge niadtong bagyong Yolanda niadtong tuig 2013. Long before, it was considered as, fitness area, parang health fitness area. Doon nag-walking, nag-jogging, nagsusumba kasi overlooking the sea and overlooking downtown. So, pero binawalan namin for security reasons kasi wala nang maintenance, inabandon, baka may mangyari, may mahulugan ng debris. So at least ngayon, clear namin for public safety.